guys, mag-arrange data sa plato guys. Ay, ako mang bana ang nanghugas, ako yung mag-arrange po. Very good. Very good kaya akong misis. No? Mao na po. Ano na? Mag-fry guys. Okay, natural. Asa ta mag-fry sa asawa. Ano ka na mabawa na eh? Ha? Ito dito mo. Ha? Thank you, salamat. Manag arrange, mana maghugas akong bana, nag-fry sad kadiyot guys.